Adunay kausaban niya ipatuman sa ruta sa Solemn Food Procession sa kapisahan ni Senyor Santo Niño. Samtang 80% ng andam ang seguridad sumabot nga kalihukan. Ano ang report? Gipahibaw ni Konsehal Dave Tumulak nga ibalik ang ruta sa foot procession nga gipatuman ni adtong tuig 2014. Moabot sa 6.5 kilometros ang maong ruta nga magsugod sa alauna sa hapon. Gikan sa Basilica Minora del Santo Niño, moagi ni siya diri sa Maidan Magallanes. Ni padong dito sa Maidan Borromeo. Yun kilat, left turn to G. Alcantara, kining gitawag na to nandang nga private. Kunya lapos ni sa may Birama. Gikan sa Birama, mudimano na sa nisya nga tupadong sa Maidan B. Rodriguez. O Guzmania Boulevard, niya disilya na sad sa Maidan P. del Rosario, kilit sa University of San Carlos, kanang Junquera Extension, mudimano, padong sa Maidan Colon, ay nagabot sa Daan Colon, mudisilya na sad siya, padong na pud ngadto sa may Esquina Mabini, balik ngadto sa Basilica. Samtang nagpahigayon og site inspection ang kapulisan ug ang mga sinulog stakeholders sa ruta sa prosesyon. Ilang nasuta nga nangayunyon na ang mga kable sa kadalanan ug posibleng masabod ang karo nga adunay gitas-on nga 20 katiil. Nunot nini ilang ipatawag ang mga utility companies aron mahawanan ang mga kable. Samtang nahanay na ang seguridad alang sa sinulog 2020. Kauban si Godfrey Relien, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.